Guys, sa mga utana day no kung tagpila akong riban ug asa pod ang akong location kani day last na gyud ako ning tubag sa inyo hapis lang. Anyway day kung mga utana day mo day kung tagpila nga ako ang riban, kung mga utana lang gali mo day nga di mo mag-send sa ko ang picture day is dili jud ko katubag ana kung pilay presyo sa inyong buhok. Kailangan day usa mo mga utana sa kuha day kung pila ang riban day dapat naka-send na mo og picture sa inyong buhok. Kung baga day ba picture ang inyong buhok day then i-send day na sa kuha. Kay para ma-estimate na ko day kung pila ko ang pabayad sa inyong ana please lang. Kay hasdang daghanang mag-PM sa kuha day kay tagpila daw kuno ako ang riban. Unsaon ako pagbungat og bayad sa inyo haday kung ako kakita sa inyong buhok kung unsa kataas kung unsa pud ka damage ba. Kaya ang presyo man sa ko ang riban day is magbase ko sa buhok. Kung unsa kataas ang buhok kung unsa ka mubo ug unsa pud ka damage or ka dry ba. Muna kung na mo largo na ko day kung tagpila kong riban day di jud ko ka estimate ana day pisla. Kung baga day ba di ko katubag sa inyo ana. Kay kailangan man gud day usa ko mobungat sa presyo day nakakita na ko daan sa inyong buhok. Og ang location day no nga pwede ra ko makapangriban Aurora, Zamboanga del Sur ug Iligan City ra. Og diri sa Iligan City day wa koy parlor ha home service ra ko. Og mao ra day to no bay oy.